karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Rodel! Sabrina, naunsa ka, love? Rodel, agam ko nimo. Kilansang ka sa krus. Sabrina, ayaw kahadlok. Dili tinuod ang damgo. Ma'am Sabrina, palayo inig kapita. Naano sab sila. Annalisa, usay ipanulti. Wa ko nakita. Mamatay ka ko dili ka mo palayo dinis ka sa Albornoz. Busa palayo dinhi. Palayo. Annalisa. Rodel? Oh. Si Rodel ka na nagparog sa bintana. Wa siya maglihok. Rodel, unsay gilantaw nimo diha sa bintana? Mamatay ka. Ayaw! Ayaw, Rodel! Ayaw! Tawa! Palayo pa na ako! Ayaw na mo pakita na ako! Daghon sa sapa. Adunay mga panghitabo nga dili matugkad sa tawhanong sa lamutan. Adunay mga lugar nga hilan ug gipanag-iya sa mga espiritong itom. Adunay mga kalihukan sa kangitngit nga ang bugtong makakita mao lamang ang mga tinunglo. Daghon sa sapa. Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Priscilla Raganas. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Mga tunog ug kasikas Aldwin Nakurda. Recording editor Ariel Mancao. Dalit sa RMN Production Center. Daghon sa sapa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!